Nagol ba ka o nag-inusaran? Naabdan na ba kagaba? Nasugatan na ba nimo si Mirisi? Nakatilaw na ba ka o karma? Aminaw na sa MOR 101.1 na chiche! Tungod kay sila dugay ng nag-number 1. Sukad miya tong tuig 2006 Santod karon. Ano na sila ay mga nindot o bago nga sunata. Komersyal na standaghana. Okay kayo. O komedya nga standara. Achiche! Abi-abihon pagid mo sa ilang mga DJ nga tiguang na wapag-itsura. Na sila si David Hoy, Aboy Ebel. Big Man Janay, Lagi malipa na ginagawa mo sa katanan ba? Idol na ginagawa mo, oy. Ricky Mouse, Last hapon. Captain Jake, Yeah. Lady Baton, Indeed eh. Mario Ako Penduko, bahala sa'yo. Idol Dagol, Dili kay gwapo pero piling artista. ug Inday Tanini, Young minds, climb all three. ug laki pilang amo nga si Jeremiah. Ilang simyanan na nanimutang sa Shrine Hills, Batina, Davao City. Busa o sa pa inyong ginawa. Pamino na sa Imo 101.1. Atite!